Hello mga kailaw, kumusta and welcome na po dinhi sa atong YouTube channel. And kung bago ka pa mga kailaw, ay kalimot sa pag-subscribe sa atong channel and i-hit ang notification bell icon aron nga ma-notify ka sa bago pa nato nga mga video uploads. May adlaw kailaw nining tungura dinasahi kining atong ipadayag kaninyo karon mga kailaw tungod kay nakita nato nga ang kaayo sa atong buhi nga Dios iya gyud nga gipadayag dira sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. And syempre diri kadako gipakita gyud sa atong buhi nga Dios ang iyahang naghingapin nga kaayo ug kaluoy mga kailaw. So ang ako lang buot ipadangat diha kaninyo karon tungod kay dugay-dugay na gyud pud nga akong gipangayo nga kini moabot na gyud siya kay taod-taod na pud nga ato ni siya nga gipaabot sukad nga gipadala kini nganhi kanato. So karon ini nga tungora mga kailaw miabot na gyud siya. So way lain kundili kining ako nga Google AdSense mga kailaw. So kung inyo makita mo kana ang ato ang Google AdSense, dako kayo kung kalipay una sa tanan sa atong buhi nga Dios tungod kay iya nga gialaw nga moabot gid ni siya sa dili pa moabot ang panahon nga mawala na ang ato ang mga ads kay ma-expire man siya mga kailaw kung mulapaw na siya sa gitagal. So gikan sa pagpadala sa maong AdSense nato o niya kung mulapaw na siya og 4 ka bulan lisod kayo kay ma-expire na ang ato ang mga ads dili na mag-appear sa ato ang channel, which is medyo mag-uol kita niya na tungod kay magsugod na punta sa sinugdanan if ever mahitabo ka na siya. Pero wala gitugod sa itong buhay nga Dios tungod kay usap po na sa itong giampo niya maluluyon mga itong buhay nga Dios. So gihatag gid niya mga kailaw. Karon ako gini siya nga ato ni siyang gamiton unsay nasa sulod niini ang number niini mga kailaw nga maoy atong gamiton ang atong AdSense pin aron nga ma-verify na ang ato ang Google AdSense. Og sa ingon niya na anytime nga pwede na nato makubra ang ato ang sweldo sa YouTube, then makuha na nato mga kailaw nining tungod ni ini ato ang naabot na ni siya nga importante kaayo alang sa channel sa manini nga channel nga mapadayon gid siya mga kailaw. So hinaot nga sa imuha usab nga pagbaton kung galing do naman kay channel din ha, YouTube channel kundiin na monetize na po siya and then ipaabot po nimo ang kining Google AdSense nga gipadala ni YouTube. So paabot lang and then kinahanglan nga magmainampuon po ka pangayon mo pag-ayos Ginoo nga in the right time moabot ka na siya kay sa diha nga maabot na siya mga kailaw mo na gitawag og answered prayer o syempre mapasalamaton kaayo ta sa atong buhi nga Dios kung may nagahatag og pamaagi ining tanan. So kung wala pa gid ni siya maabot mga kailaw, so doon na tay diha sa ato ang AdSense doon ay mo request ta mo paabot ta sa gitawag og recent pin o niya katulo na siya kahigayon kung ugaling sa unang higayon wala pa na siya moabot, so paabot po tag mga 21 days or 3 weeks. Kung di pa gyapon maabot mo request na punta paabot po tag another 21 days
And kung di pa gyapon mabot mga kailaw, mo paabot na putag another, or mo request na putag mo paabot na putag another 21 days. So hangtod sa ikatulo nga higayon, o niya matudbas ako mga pag-research sa uban pod nga wala pa gyud ka dawat nga nakahumana sila ikatulo ka request. So ilahan na nga gi-manual mga kailan. Pero sa atong situation, wala tungod is Ginoo nga mabuta sa nga manual ta. Tungod kay nining tungura kay naabot naman ni nga atong AdSense pin unsay nasa sulod diri nga mga code number, ato ni siya nga gamiton aron nga ma-verify na ang ato ang AdSense. So dalay ko na tong buhay nga Dios. Salamat kayo mga kailaw, naot nga na-inspire pud ka sa ato ang gipadangat kaninyo nga pasundayag pinaagi ni ining maong topic.